So sa dili pa nako ihatag ang panahon sa kang Pastor Goods sa pag-share kato sa pulong sa Ginoo. Atong awitan ang Ginoo na dira sa second page atong song sheets, no? Okay. Basta ikaw, basta si Jesus, sulbad yun ang tanan. Amen. Amen. Praise God. Ang akong Gisaligan sa tanan akong nasuliran, ikaw nagatabang, ikaw ang akong gikinahanglan. Kay ikaw man akong Diyos nga gamhanan. Ikaw ang akong gisaligan sa tanan akong nasuliran, ikaw nagatabang. Ikaw ang akong gikinahanglan. Kay ikaw man akong Diyos nga gamhanan. Pagkaanindot nga mudaig sa ngalan mo, Kristo, tanang gikinahanglan ko anaa kanimo. Pagkaanindot nga mudaig sa ngalan mo, Kristo, walay mahadlok o kabalaka. Bisan wala tuo ang problema, basta ikaw, Yes, Lord God. Basta ikaw, basta ikaw, Ginoo, anaa. Pagkanindot. Pagkanindot nga mudaig sa ngalan mo, Kristo, tanan gikinahanglan ko anaa kanimo. Pagkaanindot nga mudaig sa ngalan mo, Kristo, walay kahadlok o kabalaka. Bisan walang tuo ang problema, basta ikaw, basta ikaw, basta ikaw, Ginoo. Basta ikaw. Basta ikaw, basta ikaw, basta ikaw, Ginoo, anaa. Yes, Lord God, amo kang guide. Pasalamatan ka namo, O Diyos. Kay ikaw, Ginoo, ang Diyos nga labing kamahanan, Thank you, Lord. Diyos sa langit, nga nagabuhat sa langit o sa yuta. Bisan pa tag-iya sa among mga kinabuhi. Among giila ang imong pagadako, O Diyos. Ang among giila, Ginoo, nga gamhanan ka. Bisan pa, Ginoo, among giila, Ginoo, nga nia ka sa among kinasuluran. Busa, Ginoo, bisan daghang problema, bisan pag wala og tuo ang mga problema, O Dios. Sumala sa among giawit, Ginoong Dios. Lord God, makalampas kami niana, Ginoo, kay naa ka. Ug labaw sa tanan, Ginoong Dios, sa magapaminaw kami sa imong mga pulong, mas strengthen kami, O Dios. Daghan Holy siguro mga naay mga problema, naay mga kasakit, naay mga Thank you, Lord insecurities, Jesus. Father God. But Lord, we can trust you, Lord. Makasalig kami kanimo. Kay dako ka ug gamhanan ka, Ginoong Dios. Lord, andama, O Dios, ang tanan nga mga panudlunan. Imong mga pulong dili gayud molabay sa pikas namong galunggan. Amen. Apan motidlom kini sa among mga spirito, Dios, nga mo'y nagkinahanglan sa imong mga pulong, Ginoo. Thank you, Lord Lord Jesus. God, palapara ang mga tanan, mga kasing-kasing, Ginoo Diyos. Tabangi ang matag usa nga kalimtan sa nila, O Dios, ang tanan nila nga mga problema. Apan Ginoo, ilang ipahalad ang ilang panahon, dulungog ug ang ilang tanang mga hunahuna masentro sa imong mga pulong. Yes, Lord. Thank you, Father God, ini nga dakong oportunidad nga magihatag ka namo. Ilabi na sa barangay council ini nga kabaksanan, Lord God. Thank you for the barangay captain, Lord God. Salamat, Ginoo Diyos, sa iyang kinabuhi. And we praise you, Lord God. We just give you the glory and the praise sa imong pagabuhaton ini nga kabuntagon. In the mighty name of Jesus, we ask these things. Amen. And amen.